Abing! Dugay na ganyan yung utang ni Bar. Wa pagi kagbayan. Lah, atay. Gimo, psst, gimo. Sa man na ang kulabing? Tanawa na gud kinsa yung tawag surya oh. Oh, nanapoy nanigil sa imong utang ang kulabing oh. Bisang asa ka mo tago ba? Naagi magsunod-sunod sa imo ha. Naunsam na siya. Uy, nga nung nakitaan mo ko niya diri nga. Miyani ko rin sa inyo ha. Pastilan, dako pa kay kukutangan na niya. Paps, tarawa Paps. Abing na pod. Na, grabe ko ni si Abing o, gipaningil po ng utang. Grabe ka ng tawa na ba? Tanan silingan diri, yang gipangutangan. Mao na, madamay na putaan ang kalaki ninyo. Diri pagisubalay. Bing! Saman, gawas ka na, dili! At bang ako! Lima katuloy na nilabay sa imong utang ha! Sige na magsadsasa ko ba? Hantay ka na, wapa ko na bayari! Gabito na akong kwarta! Saman, gawas ka na, dili! Sus, kanap yung utang ano, naglisod ng mga naglakaw! Naglisod ng mga nagpangwarta! Okay no, kana mo ko si Abing, gara ko lang lawas na, wa mo ko ni buot. Grabe na mabuka ang kulabing. Ay, wag kita sa kahimtangan ng tawhana. Diha pag juga ng utang nga naglugos na magana nagtikang. Ikaw noon nga kumpleto, masigi noon ka pangutang. Sa ayong sabangan na ako. Nadagdaga pa nagbag. Basig na nanay pusil. Na basig mamusil na pusilon ko, anak. Nah, impas ginas abing nga kayo, murang nagdadaag po silba. Amo na itagam niya, magtago-tago na magpaningilan. Aw, murag naag yun ay dalang pusil. Kaya nadala-dala mag-slimbag. Maog yun ay kamat niya ni mo ang kulabing. Kanan sige pangutang ni mo nga di ka kabalo mo bayad. Gimo, tabangi ko gimo ba? Nga dili ko niya makitaan. Sige na ba, karon lang yun. Sus, madamay gyuguan ang kalaki ni mo ang kulabing ba? Sige ako'y bala. Gawagay na kung uto-uto ni mo bimba! Kami mo utang, gawas ha! Gawas! Uy, Kuya Ogi, may adlaw ra. Suga ba ni mo maningil sa mong utang? Mula biya si Kuya Abing diri. Ay, tabon-tabunin na mo yan ang tabalolo kay basig ulbon akong kaspa ba? Basig may hinayagan na ako na karon. Wala lagi diri Kuya Ogi. Ay ko katika-tika niya kay nakita ko to ganyan sa kasi ng balay. Naarang mananap mo. Bantay ka karon, naara ka ng abinga ka. Bantay ka karon yun. Wala lagi siya diri Kuya Ogi. Dugay naman na namatay siyang kulabing. Muna, musugot tag inog namatay para di ka bayad. Dili man to siya. Sige ako ra to imo nakitaan. Para mo to ako. Pakita ko siyang patay lawas o yung lubganan niya laban sila. Kulabing, pagdali na ba? Okay naman niyo. Higda na. Ayaw ba ko palabiig. Tabo na kay bisig di ko ginawa ba? Lagi. Dili. Ali Kuya Ogi, tudloan ta ka kung asa gilubong si Kuya Abing. Ang lub nga na ni Kulabing. Sus pastiran, wag ko kabalo ba wa mo mo ni sulti. Sus kaluoy anang tawhana na. Nganon ri man niya gilubong. Kung mo may kwarta Kuya Ogi, morning diri na lang na mo gilubong. Napuno mo siya utang. Sus ipataro naglubong. Sa mentiryo na ibutang. Tanawagan ng tiil Kuya Ogi oh. Insiwil pa. Wala mo may kwarta Kuya Ogi, mo ganin diri na mo gilubong. Sus na ako'y 10 mil diri o. Ipaplasta naglubong kay pra-praper na luya po na niya uy. Si Kuya, ako na bala ning ang Kulabing. Yan sa Kuya, ako ba na ingnon nga maningil pa ka? Ay buing ayaw na. Ayaw na to, di na ko mo manihila na. Kalagon pa lang ko nang abing. Gusto ba ka makakwarta nga dali ra? Magdula na ta og una game. I-click ang link na sa comment section og i-download kini. Magawas dia login og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register, ibutang nimong contact number, password, referral ID og verification code. Pagsulod mo sa dula na din kay libre nga frequency dira nga pwede mo na eksperimento og dula. Daghang kagapilang dula ra na Dragon Tiger na color game, color lang. Pero ang the best na kuno laon da mao nang mines. Likaya lang ning bomba para nindot yung pangwar. Pananglitan, na urot yung frequency dira. Gusto pa ka dula, i-click lang plus sign sa taas, mamili lang 100, 200, 500, 1,000 Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daogan na pud ka, gusto ka mag-withdraw, i-click lang ang withdraw sa baba, Gcash lang yung gamit. Unsa pa yung dugayan, magdula ng tawag, una game.